Ang pulong nga nabati ni Juan sa dihang nabunyagan si Jesus ug nabati sad ni Jesus, mao kining pulong nga "Ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo." Mao sad ni ang pulong nga gisulti sa Ginoo matag higayon nga dunay bata or tao nga bunyagan. Nganong nahimuot man ang amahan ni Jesus? Una, tungod kay si Jesus way sala. Lingiyay mong tupad ina na kay sa oh, naisa no. Ah, wala na mahimuot nato ang amahan. Pero pagbunyag sad nato, napapaspod ang tanan nato mga sala. Kada sad nato kumpisal, mapapaspod atong mga sala. Ngayon, ikapapas atong sala, moingon dayon ang amahan, "Ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo." Way problema sa pagkapinangga kay kana mga anak nga buangon, pwede man sa na panggaon sa ginikanan. Kitang tanan pinangga kita sa Ginoo. Bisan pag unsay atong binuhatan, pinangga kita niya. Pero naay usahay nga ang nagpangga masakitan sa iyang gipangga. Pareha ng kanta ba nga, "Mahal kita, mahal mo siya." Sa patong sumpay na, mahal niya ay iba. Sakit baya kanang magpangga kag usa ka tawo niya ang iyang gihigog malain. Inahan ka, nagpangga ka sa imong anak, niyang imong anak adto magsigig kuyog sa iyang uyab nga manuyupay ra ba kay ignaw? No? Kanang wa nimo mauyon ni nga tao mao gyud uyabon sa imong anak nga babae or sa imong anak nga lalaki nya ikaw gasigi kag pangga niya, siya sad adto sa gyud mo kuyog atong wa nimo mauyon ni. Sakit baya. Muna magpares unta ning duha, "Ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo." Nya unsaon man, sa unang pagbasa ug sa ikaduhang pagbasa gihulagway dinhi nga tumanon gyud nato kanunay ang sugo sa Ginoo. Nya ang sugo ra ba sa Ginoo ug ang hunahuna sa Ginoo matud pas unang pagbasa lahi sa atong hunahuna. Unang usahay mo kaingon ta, lisod man tumanon ang sugo sa Ginoo. Lisod ba o sayon? Ang sugo sa Ginoo ba, lisod o sayon tumanon? Oh, mo na. Kay ang imong gihuna-huna, ang imong manghuna-huna, lisod gyud. Pero si San Pablo niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa nga sayon kay tumanon ang sugo sa Ginoo. Ngano man? Kay nisod man nato ang Espiritu Santo. Nya ang Espiritu Santo mao may maghatag nato sa guidance ug sa gahom aron matuman nato ang sugo sa Ginoo. Pareha ra gud na anang kanang sakyanan ba, lisod ba ang pagdaga niya o sayon? Ha? Kung ato nang iduot, di ta na paandaron, porti lisura. Adto tagliluan, nya magduot ta ng sakyanan, na panington gyud ka. Pero naa man na siya'y makina, paandara. Naa man na siya'y mga gamit diha nga motuyok, igo ra man kang mulingkod ug mag-ana-ana, di porte sayo na. Og mo drive lang yung ka sa sakyanan, nya kamao kang mo drive, porte sayo na padaganon. Pero di ka kamao mo drive, imong iduot tungod lang kay nailigid mo tuyok, aperting kapuya. Eh. Muna usahay ang sugo sa Ginoo, kung dili ta magpa-drive sa Espiritu Santo, dili ta magpagiya sa Espiritu Santo, ang atong hunahuna mo atong gamiton aron matuman ang sugo sa Ginoo, porting bugata. Muna ang inyo dayong tubag karon, lisod. Oh, dahil na. Example lang, kanang pag sulti, lisod o sayon? Tubag. Oh, sayon kayo. Kanang pag-ingon sa imong kaaway, gipasaylo na tika. Lisod sayon. Sulti ra man gyapon na. Wa may problema diha. Nya sayon man dayong pagsulti. Nganong nahimo namang lisod pag-ingon sa imong kaaway nga gipasaylo na tika, I love you very much. Tungod kay supak, supak ang imong hunahuna. Mo lagi na ingon ang Ginoo, ang akong hunahuna dili pares inyong hunahuna, pero mupahiuyon lang kas akong hunahuna, siguro gyud mahimong sayon. Kanang 1 plus 1 sayon lisod. Okay, nisunod man kas maestra, pero himo ang 11, di ba? Sige kag kasero, lisod kay pagpasar. Kay imo mo yung himuong 11, nya yung maestra di lagi 2 lagi na 11 na ma'am, 0. Di man pareha imong hunahuna, pero mapahiuyon lang kas maestra, memorizon lang to nimong tanan niyang gitudlo. Inig himos exam, si sirit-sirit lang kag answer. Kay imo ra man gipahiuyonan ang iyang gisulti. Musupak na gani ta, lisod na. Pero gud anang kanang kilay nimo, lisod ba na pagtapot sa imong mat, imong naong o lisod ba o sayon? Kana bang kilay ba galisod ka ana o sayon ra? Porting sayon na. Pero imo na nang kiskisan nya ika na magbadlis-badlis, porti lisura kay lisod kay angayon ay. Magkabuang, magkabuang yung kag tutok sa imong kilay unsaon pag-angay hasta dapit sa tumoy ngari nga imo ra jung gilisod-lisod nga wa man gid unta na manghilabot ang kilay diha, nara ra man gid unta na siya. Ang imo lang hunahuna kay dili ka makadawat nga mo nay imong kilay nga gihatag sa Ginoo. Kanang imong naong galisod ka sa iyang paghimo anang imong naong, kanang kanang color sa imong naong galisod ba ka ana? Galisod ta ani? Wa oy. Ayun, pagbata na to, nana ng colors naong. Imo mang usbong color, di porte lisura. Gasto pag yung kaayo. Na, mao na siya. Sa ato pa, mahimo ra kitang makapahimuot sa Ginoo, kay pinangga naman taniya, kung mo pahiuyon taniya. Unsa may dangatan? Kung mo pahiuyon tas Ginoo, matuman ang tanan nga makalipay nato. Hasta pang kining pagkaon o uban pa, wa na tay problema. Matud pas unang pagbasa, wa na mo magkinahanglag kwarta aron makakaon. Kaon mo, way limit. O na kana bitang magsigig sunod sa Ginoo, magsigig yung pahiuyon sa kabubuton sa Ginoo, di gid na magutman. Way gutom, way stress, way problema. Pero kanang magsigig supak-supak sa sugos Ginoo, pagkalaina gyud naong ana. Nagihiling nga imong tupad. Nga napakay problema. Na, igasos ang problema nako pader, gilukdo, gipasan, giba, gikugos o giagak, giguroy pagyud ang uban, 14 problema. Usa ra gyud rason na nagsupak-supak kas Ginoo. Kana ra gyud. Ako bitaw di man jud ko mosupak og pilay halin nato aning slot. Asa man ko mosupak ug ba ora nay halin, nganong ato mo ginampugson? Oh, ang atong SBF dag as of yesterday na natay halin niabot nag 7,040 ka slots. Oh, pakpak. Naapay 52,960. Sige man kog hangyo, 500 pesos ang paliton or usa ka slot ang paliton sa kada pamilya. Ug mutuman mo, inyo sa nang kalipay. Ug di sad mo mutuman, oh, di ra ko mag-uol kay mupahiuyon ra man kog unsay ipagbuot sa Ginoo. Nya naama sa tay ko ano kadtong para sa pista ni Santo Niño karong kuan January 27 para matuman sa dang atong mga sinulog activities dinhi sa atong parokya. O natay 20,000 ka special slot nga Healing Joy of Santo Niño or HJSN nga slot tag 100 pesos. O, na nasa tay halin as of yesterday, sugod man ni gahapon, na natay halin nga 200 ka slots. Oh, pakpak. Nindot na kay niya. Eh. Naapay 19,740 ka slots. Og mopalit lang tag usa ka slot kada adlaw, mura ra gyud tag gasugal og swertres. No. Kada adlaw hangtod mahurot ni tag one slot. Ingka, "Pader, paspasa pud ana, no?" Niya hurot atong kwarta. Suway. Suway kuno. Kay kung mo pahiuyon tas gustos Ginoo, labi na gid sa gusto ni Santo Niño, sus, kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba, magbaha-baha ginang grasya. Pero musupak ta, moingon gyapon ta, "Ah, nasa nang slot, unsao nang slot," aw, maproblema gyud ka. Ana. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? "Singgit kamo sa kalipay ug kasadya kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako og santos sa Israel." Sa taliwala kaninyo, dinhi, dinhi ron sa atong pundok, nias atong taliwala ang Ginoo, nias altar, naa sa diha. Unya hain man ang taliwala nato, naa sa atong kasing-kasing, naa sa kinauyukan sa atong kinabuhi, naa sa diha ang Ginoo. Kung maminaw lang taniya nya musunod taniya, pertig yung nindota. Bisan ang atong kalisod mahimong kalipay, bisan ang atong mga problema mahimong mga grasya sa atong kinabuhi. Ako sa una, problema gyud kaayo ko aning kanibang mga tao nga magsigig libak nako. Pertig yung problema ha, di biya sayon kanang libakon ta, no? Kanang dauton ta, pagka problema ha gyud. Pero sa dihang akong gisunod nga niingon, "Higugmaay mong kaaway." Sa una murag lisod, pero karon adi na gid lisod oy. Daghan na kay ko kasinatian nga kanang magsigig pangaway nako, ako ra gid ang higugmaon, pagkagaan gi sa atong bation, mag-atubangay ta nila, nindot kayo atong bation. Pero ang na problema ang akong ang katong mga palaaway kay inig atubang nila nako, mag-smile smile ko, kapatyonon man sila nako. Pero yung problemahan nila, ako wa ko'y problema kay bisag ila pa kumpatyon, ah, okay raman gyapon. Ana, at least nakasuway mo sad mo ana, no? Ah, testingi oh, ikaw asawa, imong problema nimo, imong bana kay sigig pangabit. Imong manggiaway god, higugmaa ra gud na siya hastang iyang kabit, di ba magtan-aw kanilang duha, mag-smile gud ka bisag agas imong luha. Nya mahibong ka, nganong nahitabo man ni nako? Ah, naanay Ginoo sa imong taliwala. Ang gamhanan nga Dios nilihok na, mi-drive na ang Espiritu Santo, labi na gid ang iyang gipasalig nga nag-ingon, "Bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios." Oh, di ba? Dili na ikay naglipay nimo, ang Ginoo nga naa sa atong taliwala. Nindog ta.